Salamat sa Ginoo ug salamat usab kang serbon sa iyang pag-share sa blessings nganhi sa atua. So nag-ingon dinhi sa kasulatan, pangitaa sa Ginoo og buhata ang maayo ug magpuyo ka diha sa yuta nga layo sa kadautan. Busa, unsa man lang di ay ang akong balos, maulang kini nga sa akong pagwali ang maayong balita ikahatag ko nga walay bayad aron dili ko kapahimuslan ang akong katungod sa pagka magwawali sa maayong balita. Sultihan ko kamo nga bisan kinsay magsugid at tubangan sa katawhan nga siya akoa, mausab kini ang buhaton ngadto kaniya sa anak sa tawo at tubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod at tubangan sa katawhan nga siya akoa, ilimod usab siya sa anak sa tawo at tubangan sa mga anghel sa Dios. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Unaha hinuon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi ug magsangkap siya kaninyo niining mga butanga. Busa bisag kinsay unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus. Uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Buhata ang tanan sa walay pagbagulbol o pakiglalis aron walay ikasaway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug dautan. Kinahanglan nga mudan-ag kamo taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi. Kung himuon ninyo kini, aduna unya ako'y katarungan sa pagpasigarbo kaninyo inigbalik ni Kristo. Kay kini magpakita man nga ang tanan kong pagpaningkamot o paghago wala di ay makawang. Ang dili akong tawo, pagatawgon ko nga mga akong tawo, ug ang babaye nga dili pinalangga, pagatawgon ko nga akong pinalangga, ug sa dapit diin giingnan sila kamo dili akong mga tawo, didto pagatawgon sila nga mga anak sa Dios nga buhi.